Kung mayong tempo guys, makita na to ang kamiging. Ug magmaot ang panahon guys, di gyud na to makita ang kamiging. Mao ni siya guys. Hello guys, good morning. Ani nang time guys. Kay ko palangre, kay mo naman ni among panginabuhi sab guys. Sideline na ni Mr. kay maadlaw mo mumanday man siya. Alas 4 kadlawon guys, mugikan siya, makauli siya mga alas 7. Human mamahaw, manday na pud ni siya guys. Amo niya amo ang trabaho. Agi kapoy na ko guys, ni gawas ako, lantaw-lantaw ko sa gawas kay sakit ba para tong lubot og maga lulingkod tag magakay. Mao nang ni gawas ko guys, nakita nako ni. Ug nahibong kog dako guys kay linaw ang kamiging guys, pero dapit diri sa amo sa buhol, adunay mga dagom-dagom. Nakurat ko guys, nakainjog ko kahibulungan kay nakita ang kamiging ug ang Cagayan, pati na gani Cagayan to Mindanao ni guys, makita nato kay kining among dapit sa lungsod sa Valencia, nagatubang man sa kamiging. So orang linawa dito guys, atong makita ang kamiging ug Cagayan. Mao ni siya guys. Nakurat lagi ko kay arang mang dag-uma dapit sa amo, pero dito dapit sa ilaha guys, arang linawa. Og hunas ni guys, mao ni nga dako kay nato tan-awon ning maong isla. Pero layo-layo jud ni guys. Og daganon ko na kusog-kusog nga pambot, mga 3 ka oras kuno ani makaabot na kaning isla Kamiging. Matud pa sa uban guys, ambot og tinod kay paman ko kataak aning kamiging. Linaw kay ang dagat og makita pag ubang isla guys, murag Mindanao na jud na guys, okay, Cagayan ngadto na nas Mindanao, ngadto na jud na sa basta kay mo na Bujuna ngadto sa Mindanao guys, na maklaro lagi. Pero og magagmauto na nigtimpo guys, di gyud nato siya makita. Mao nang nagkugi jud ko og video guys kay nakurat ko. Guys makita pa ang mga isla dito sa Mindanao, hanap lang sa ako ang camera, pero makita jud nato guys. Cagayan. Onya kare-ari kamiging, mura ra man siya gabuyon kay dagat ari gauwang ani guys. Aran laging linaw, makita nato. A few moments later. Ani abot ako ang apo guys. Apo nga lalaki. Naikag mi siyang cellphone guys kay gipatan ang niya. Iya ko na ning kaugaling yung cellphone, gipalitan ko na siya siyang mama. Na attract pod mi guys kay tinaw kayo yung cellphone. Og niabot na pud guys ang lain na pud akong apo. Nagkahiusa mi ani tanan guys.
Wa man lagi klase, bakasyon man ni apo dag akong mga apo. Ni duwa po nako guys. Di man kalikayan lagi ning magatapok, istorya, pasiaw. Ang palamuot ni sila guys. Ani gawas ko guys kay dunay duha ka bata nakita nako guys nga nagpabuyag dili hinon ni akong apo. Ang mga ligo ay ni guys, ang gibuyag kay sig tagar jud sa ubos. Gabok ra ba ning maong kahoy guys, mao na nga akong gibuyag. Ni patuo hinoon pod nanganaog sila. Namasol day kani kuno sila ani. Namasol sila guys. Og sa wa madugay guys nakita nako ang kamiging wa na hinuon makita ang maong dapit guys kay naputos naman sa dagom ang ilang lugar. Ayun ana ang isla kamiging guys di makita og magmaot ang timpo. Nakurat ko guys kay nawa na ang maong isla. Nawa na ang maong isla guys. Gitabunan na sa maitom nga dagom. Ug nining tungura guys ako nang tapos ang video guys ug ako moingon. Bye-bye.